Be, hapon Sige, be. okay. Nag-gym, yay. Bakit dito man, Ken? Asa day? Nakita ko ba dito babae? Gusto ko makalas picture? Pwede dili sa na istoryahan karon kay katulgo na kay ko ba? Ikaw ko mag-gym. Ah, katulgon ka. Oh. Katulgon ka? Pantay lang kakarong marki. Nadi kay kauban lain babae sa gym, ha? Ya dugay pa jugay ka ni uli. Pitik gyud ka sa kuha karon. Naraw. Be, hapon Ang gitan be. kay. Nag-gym. Nag-gym? Inga na kadugay rin mag-gym? 5 oras? Oh, yan na. Ano na, nasutso pa kanila ka. Ito na oras ron. Huwag mo ang kakabalugod unsay mga pamaagi sa pag-gym. Sige daw, be. Unsay mga pamaagi sa pag-gym? Ani maguna mo 2 hours pagkabuntag. Mag-ano ko workout ko para sa ako ang direct sa down. Tapos mukaon ko mani snacks nga na good mga 1 hour pod kay relax man jud na para ang muscle nimo ma-recover dayon. Kaya kung mag-gym ka, ma-wash out man na ang toxins nimo no, maapil lang po ng cells nimo nga mo-shrink na siya. So ibig sabihin para maka-recover na, kailangan ka mukaon nya after 2 hours mag-gym na pud ka to regenerate and to recover your cells. Mao ba? Mao jud. Ayan na, mga gunagod, science. Unya, unsa pa may gipang buhat nimo didto? I-workout galing ako niya akong kwan, tanawa niya ako ang lubot, guniti. Galing mo, kay kagulo nag-squat, good na ako kanana, workout ko. Yan na, squatting, tanawa, di ba, burot na kayo siya. Squatting. Ito. Bike po ka dito. Ha? Nag-bike po ka. Okay, apel man ang saka ng pag-workout sa pagbadako, lubot ang sa diay. Lubot sa imong mata. Suntuyon ko na ron. Tagla kayo mga gusto. Pinapisa may kaupan nimo dito, ah. Naunsa naman, kahanakin sa day, kauban ako nilakaw. Kasi Isa ka ni kaupan nimo dito, Okay, ah. kinsa nga kauban ako nilakaw ganina. Tubagan na ako mga tanah lagi. Palitan man sa mo. Ako ra may nilakaw ganina, kinsa kung day kauban akong alahi diay. Matik jud ka man, Ken. Sir, mga ate ko sa di gusto ni mo Matik para... jud ka. Di ba ko to katinoon? Wala man dyan, sa day. Wala di ay. Nakong picture ba? Nakikaupan dito babae. Gusto ko makalas picture? Pwede dili sa na istoryahan karon. Hindi mo suryahan. Pwede dili sa na istoryahan karon kay katulgo na kay ko ba? Ikapoy ko mag-gym. Ah, katulgon ka. Oh. Katulgon jud ka? Sleep well. Ma'am, ano sa magsisi? Wala di, kapoy na, natulog. Ikag-gym. Niya, ako nang ipasang ka distance. Ayun na. Ako ko ay ba? Hindi ka makadisturbo na ka. Ako naghabol dito. Habol? Ano mo? O, ting. Bukawa ko, di mo mata na siya, ha? Okay? Na ako yung istorya. Unya, ma'am, wala na yung matanawan eh. Wala na nga naman. Ako na ning tabunan. Tabunin na. Amping sir sa iyong pagtulog.